Uy, madam! Makaigo ra di ay. Para makalakaw na po mo og mabayaran na tamo. Kanali! Pakinawas mo ba kay kung anong motor na ko? Hahay, magigipit man taniro no eh. Dam, ano itagturon dam? Hingil tag-utang oy. Ganda na ba yung mga nadisdisahan? Hamay una na to ron. Digtoy la dudong. Kasi. Uy, tama-tama o tura o. Asa man dam? Tara. Bedoy, kamusta? Uy, madam! Ang hapon. Usi maayo sa hapon. Ayo ang hapon dam kay way ulan. Nindot ang panahon. Mas dindot pag yun ning hapon ron dam kung mabayaran ka. Bitawan tong tuyo dire. Unsay tuyo ninyo? Ala dam, ikalimtan yung utang dam. Pinakauna biya din mo ni pinakadakong singluno nato ron dam. Kato bitong nagprinda nato og rehistro sa motor. Ug kato sa sakyanan. Kuni. Sa may plano nimo? Kay ngano di ay, nabada ko sala nimo. Wala kay sala pero dako imong utang. Hala, tama di ay. Wala para ba ko'y kwarta ron dam? Dam, tibang sabot anak dam og dili makabayad og way kwarta kay birahon mang butang anak. Kalimot ka dam nga ang iyahang kuan ani iyahang gikulateral sa tuwa kay imong motor og sakyanan. Pero gwapo ni sakyanan dam kay di tambasa ba. Sakyanan na tong kwaon dam. Ayaw lang dam. Uy, kay ang sakyanan mahal-mahal ra ba yun no? Kanina lang siguro motor kay budget meal ra. Pero taysa dam ha. Tan-awon sa nako kung kwarta dito basig makaigo ra di ay. Para makalakaw na pud mo og mabayaran na tamo. Kanali. Nah, buinas jud ka ay ka ni Dambo. Sinaw pa kay Dam. Malon biya ni ron. Mo ni pud bagong trending ron pang rides dam ba. Tama no kay biyan ako ugma no. Tama gyud Dam. Pakinawas mo ba kay kung anong motor na ko? Diyos, agis ako dam. Kanali. Ano gidalam na niyang patay Dam.